Maayong buntag, kumusta? Og karon nakaabot na ta diring dapitas may barangay Pagatat ning atong syudad no, Dakbayan sa Cagayan og lagi miabot ta din tungod sa rason nga adunay tao nga naghimo og kanta sa tuong krusada. Moto nga misaad ta nga kining tawhana ato pangitaon. Kaya ato siya tagas bugas gikan sa Samaritan og ang Zen Kahatol t-shirt og nanat tadi no sa iyang area. Sir, may buntag dia sir. Okay sir, may buntag sir. Si Sir Daniel Rivera. Tama. Si Sir Daniel ata nagyog nga nakita so mo ni ang ihang balay. Imo ning motor sir? Oh. Imo ni? Oh. So unsay may imong karga ni? Mga bike sir ng mga isang sir ba akong asimulo na ko lang sir. Baligya. Imo ibaligya. So kughan gid gyapon ka ba? Mo ni mong mga guba sir mga guba imo ding ayuhon. Ayuhon sir. Mo na gid imo paginaboy sa pasaw na? Mura ni sir. So kanusar ka nagsugod aning pag ayo-ayo aning mga bike parang ulitaw ko sir. Ulitaw pa ka? Oh. So mo na gid ang imong kuan kanang gihimong panginabuhian. Mura sir. Nang ginabuhi mo sa pamilya. Imong asawa unsay trabaho niya? Sa balay sir. Pero sustenir no sa imong kuan. Okay, gagawin mi sa mga kahoy. Wala kasi kahoy sir kuan. Nang bugas sa kahoy ba kuan. So kining kuan pag kaning kahoy ikaw may mangwan ani mamugha asa ka magkuan ani. Asawa sir. Kasi natabangan ako siya. Okay, so kuan mo joint force gid mo, no? Tinabang agad. Pila ka ba kanak ni mo? Tulo ra sir, tulo. Tulo. So kung bati ka ba ni eskwela sila? Nag-eskwela ang tulo sir. Nag-eskwela siya ang tulo. Asa mo eskwela? Sa dire Pagatapat. Ang kamagwang pil unsay grado? Grade 10. Grade 10. Ang manghod Grade 5. So grade 3. So katong grade 10 mo hapit na to mag-college pon. Opo sir. Kung bati magagyapon nakaplano? College or unsa? Ano may plano sir pero kanang grade 10 man siya karon. Eskwela siya pan. Dayan. So unsa senior high din no? Tama ba? Unsa may kanang kuan? Grade 11, grade 11. Grade 10 pa sir. Pag after rin. Kanang kuan? High school. Junior high, no? Tama ba na? Lagi mo ragda. Senior high ba na es? Grade 10? Dili na pag after niya, no? Pero at least sir nga inyong plano gid ninyo nga pa eskwela sa college. Pohon sir. Pohon. So at least no nga atog nadalikitan si Sir Daniel din so man iyang kahintang. Sir actually anhi ko diri sa imong area. Tungod no kay nadunggan nako ang imong gibuhat nga kanta kabahin sa ato ang krusada nga bugas gikan sa Samaritan. Sir, sayo daw ko palihog no kung unsay imong motivation nga nakabuhat ka atong kanta ha. Kuan ko sir ba kay na pila ko sir nga kanang may ang pagtabang mo sa mga tao sir sa suluan sa mga Good Samaritan ha. Hunahuna ko sir nga magbot og kanta para ma-share ko na sir. So lagi sir actually no sa diyang nadunggan ako to daw nalipay pug kay ko. Tong isaad gyud ko nga kini tawhanan ni pangitaon ko ni tagaan ko ni siya og bugas gikan sa Good Samaritan og Zen Kahatol t-shirt dayon. So sir pwede na to masampol. Nakagitar di ba? Nakagitar. Sige atong magkuha daw aliw sir. Sige. Ang gitar so kuan ni sir. Sige. So ni ang balay nila Sir Daniel. Naay dos andanas yapon. Bali ikaw rin nagkuha ni sir o imong gipatrabaho im balay? Trabaho na ko sir. Gipatrabaho nimo. So ikaw nagkuha ni mura og silbi, ikaw nag-engineer ani. Ikaw nagplano gid, plano. Akan kami sa pasawa sir. Kamo sa plan. Masaw nagplano ano ngani on. Iwa. Pero daan ni na puro mga balay sir nga akan kami dugan sa mga panser ba. So kuan man mo diri ba na relocate ba? Relocate sir. Sa Sindong kuan Sindong victims. Sindong victims. So at least nga inyo ni walay bayad pag kuan ani, damay gibayaran. Anam ko ni kuan ni sa pag sa panahon nami tulo ko no ay bro. Ay pero ginang gabayad mo balay ra may libre pero gabayad mo sa yuta. Pero wala pa karon kay wala pa may tulo. Ayan ako na naititulo. Ayan na. Pero at least nga wala may ginabayaran samtang kuya ba. Wala pa gid sir. Basta pa karon. Sige. So na ang gitar ni Sir Daniel. Atong paminawon. Actually sir akong di ba nagka-communicate na ta nga katong imong gibuhat nga kanta murag imo pa tong gi-improve di ba? Gi-improve pa nimo. Sige be amot-amot ang paminawon sir. Imong gi-improve nga kanta. Sige.
Amo din ka sir? Di okay na ko. Okay na ko diri. Sige. Ano, sir? Okay na ko diri. Tara na, ising kahatos lugoon sa mga Good Samaritan. Tara na, ising kahatos lugoon sa mga katawhan. Labi na katong nagutman, mga kabus na katawhan. Labi na katong nagutoy, mga tiyan. Tara na, lisin ka atong sulugoon sa mga Good Samaritan. Tara na, lisin ka atong sulugoon sa mga katawhan. Gamay rani nga tabang sa atong mga kaigsuunan, alang sa kabus nung katawhan. Labi na katong nagugman, mga kabus katawhan. Labi na katong nagutoy, mga tiyan. Yan, okay, salamat kay sir. So, nanindot kayo ang imo sang gihimo. Muna nalipay po gayta. Sir, o sige, ubang tagamay dire sa kuan. Ay, bilhin na nimong gitar diya kay atong kuon tong bugas. O t-shirt nara. Atong kuon ni kay kawas tagamay. Nara ang t-shirt. Isen kahatol t-shirt ug ang bugas. Mas sulod tagamay sir kay medyo init dire sa gawas la. Sige, sulod ta. Balik ta. Sir, dawata ang bugas, no? Gikan sa Good Samaritan. Muna. Katong kakakita nimo sa video, di ba? Karon ikaw na gyud ang natagaan, di ba? Salamat ka sir. So, although gamay ra kay 5 kilos pero kinasing-kasing niya, sir, no? Nya walay mga politiko nga involved ana. Kumbaga ang naghatag ana mga buutan nga mga tao validated nako nga buutan gyud sila. Busa ako gidawat o gihatag diya sa inyo house sa imuha. Og of course, no, ang Zen Kahatol t-shirt. Salamat kayo sir. Sir, pwede nimo na masulog sir. Sulog ba daw? Ay batang nimong bugas. Okay sir. So sulubon sa ni sir ang ato ang Zen Kahatol t-shirt. So ni pagka hatsada kayo. Large man na sir. Igo ra nimo. Okay ra sa large. Sakto ra. Sakto sir. So nihaom ra gid po do. Okay. Sige kayo. Ala Zen Kahatol t-shirt. Ang likod din sir, pwede talikod gamay sir. So muni ang nasa likod nakasulat ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usab sa atong nasoda. But sabton nga kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malamang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas. Dali Facebook na to na poy YouTube. So mana sir unsa dali imong ika-istorya no labi na sa mga Good Samaritan no, nga naglantaw sa to karon. Nga niya natagaan ka. Salamat sa inyong ihatag nga gamay ra nga grasya pero ng tabang sa sana ko nga natagaan ninyo sa bugas o t-shirt ang ginula lang mahibal ng balas ninyo. Salamat. Okay. Siguro sir kuan na mga duha ka adlaw ra na nga kuan gud sa mo or ilan ra ka adlaw? Ang mga sobra sa kay Sobrasan. limang mga hapit magsimana siguro. Sige. So salamat kay sir o kaninyo pong tanan mga Good Samaritan, salamat sa inyohang kanunay nga pagsuporta nini nga tong krusada ug makalaom kamo nga hangtod nay mga taong musalig sa tuwa magpadayon kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasoda. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malamang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.